SMNR Radio News Blast. Sa Pikas Bahin, giablihan na sa Anjo World Theme Park ang Science Discovery Center uban sa suporta sa Department of Science and Technology or DOST-7. Nagtanyag ang pasilidad og interactive og hands-on nga pagkat-on sa siyensya, lakip ang earthquake simulator, cyclone exhibits ug mga eksperimento bahin sa kuryente, kahayag ug lihok. Tubong niini nga mas mapalalom ang pagsabot sa mabisita sa praktikal nga aplikasyon sa siyensya alang sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Gisuportahan usab ang center sa DOST Starbooks o QR-based trivia nga nakaangay sa matatag curriculum. Gilauman nga mahimong dugang learning venue kini alang sa mga eskwelahan human maka-record og kapin 1,000 ka bookings sa unang pag-abli niini.